lang hilin eh. Ano pod mi dan nagsubay-subay. Hintaha ron pagawasan na mo kay wapay alas 7. Sakto pa ning inita kay di pa sakit. Tapos good morning jung tanan. Salamat gihapon Lord. Salamat sa gasa sa kinabuhi matag adlaw. Samagaw. Good morning jung tanan, Mers and family. Tere Ulrich. Good morning diha madam. Gina ni Almalim. Maadong gabi diha. Pagabi man siguro sa US. Ni Labil Mama Kabalo. Morning. Pili sa taghap di ay. Ingan si Jatanan ko nung vlog namo ay dang gisubay pati sang anak. Salamat. Sa pagsubay nimo pili sa taghap. Di Ma'am Edina Kanyite. Morning. Pagburos. Awahi. Ni Ma'am Yuning Ayop. Good morning diha madam. Ni Jit Mendoza. Nagansaman mo diha ron. Sakto to katog yung Milma Makabalo. Yung si Jali lingaw ra kuno. Pagpanglaba. Jadi kuno pod mag sindahan ko sa tanaw sa among video. Sindahan po sa panglaba. Kanderon. Nabtalang bati. Chinese New Year daron. Happy New Year sa mga insect. Katunang gabi na eh. Katunang gabi kanang gabi sa una na agahang gabi. Sa una mong lula magluto na kay mong lula kay sira man nang ditsuon. Sara dito. Ya danis Manila kita kog ipang buwad man, dag ipang laguna. Pati sana ilamang pa. Ipang lagong mo dito binuwad nga buhi pa. Dani ilang aghan kay arong di madaot. Inaga lagi nila. Da hugaw na noon kay nigtaraw nos mga binuhat gibang kagpas langaw. Ngano dig magluto tag buhi. Hindi ako magtinda kag buhi, di malasa. Mo na ginagaban nga wa makahibaw din sa pag kuan malit sila. Lagi nang uban kay arong di madaot. Lagi din sila kita inaga. Ato tos buhol presko tanon. Kay ana pa ato pa mangidto nagila kay biski ng merkado. Biski kag buhi ni. Madaot naman. Mao ganing agaban nakahibaw di mo palit. Gin sa pagbuwad. Mo nang di jud ganahan mo ka nga nang naibili banig sa ngalaing mo na. Kung pwede magluto tag nga na kanang kita mo palit sa merkado di nang inuga kana arang kuan presko. Kanang nga na kita na mag-harvest nga pwede mo na nga na magkunong aloy. Presko kay arong kato. Mo mo limbod ang di nakapit. Kay mo gato dipindi ra magud na. Di po kumukaon na balik nga nang murag tuwas baboy. Dag ako magluto nga na. Nakuan ra man na unan, dahuman tugsukan, dahuman butang gata. Luto bitog. Skortis nga bata ang damiid naman. Di pa rin sa una nga magluto utan. Lang pagkaluto. Butong tatay nagluto. Subakan pwede buat bulinaw. Kaya na mga bata ron. May nuna nga kay dali ra maluto. Asan ta mo abot ron? Muli mo ta na to housing? Maluto mo gus ante sa una. Ano ba? Gus ante. Mo to sa housing. Gus ante susi. Atos tulay ba? Di na.
House ni Kim Rosa ang tagbulang-huy. 50 naman yung da. Itong bangguron. Sa kakilong bulanggoy. Bangguron, sa ipitan. Ato ilutos steamer sa. Kapag gali mong tik-tik na ito, napait na to. Magtik-tik na ekonomi. Bing kami tik-tik ron kay Chinese New Year. Sayangan naman, tapi ujang inuto na ito, hindi na ito maka. Hindi ko gisangag mong guto, giluto ng guto. Ito naman to, Kaan mo? hala. Kaan ganun sa hayala. Hagaan na parang sa kabitin na. Hibot. Kadak mo ito. Sunog lang sa orang ito. Sumutag humot ba? Humot? Labay may buwak dia. Pero murang sunig kahoy. Ginagburas og simutag humot ba? Di man humot. Hindi ka sagarang buwak dari dia. Kahoy mo gud ni. Pwede sito magtanom pa oh. Yusok ra. Tusok ra man ni. Tailas malinay nga ni pink. Huwag pagkaugtas o kuan. Kanang buwak. Na, libot na putbis amang gilibutan. Kaya ni Ma'am Sara. Ito? Sara Laila Amid. Pag-unin siyang minsilip. Salamat ka ating ma'am sa imong pagsilip. Hangapon mo pa ka nakasilip. Ni Helen Dusaban, morning. Naas Guam, nga taga Dawis. Kumusisya, isang pamilya nas Dawis. Ni Ma'am Jet Mendoza. Musta? Nagburas sigaan morning yung tanan. Good morning diya sa Bohol sa mga pamilya Burato. Morning ninyo, bahalag di mo mangliili. Basta ako silang pangamusta. Hindi na naitatay diha. Musta? Diha sa Dasmawan, Cavite, Golden City, nila Malinay. Ni Gracia Moral, kamusta naman ka Grace? Kaso nabagay mong papel, maguntag di pa, kaya naman uli sa Tagbohol. Ba't din sa Tagbohol? Buhon. Shout out day ko diya sa Garcia, Tabuan Hernandez, labi na ni Kia. Yakil, permi mo comment. Ngayon sa uli nanay, what's sabi. Dapat po ko nakabantay sa comment kay Nada J. Sige na hijagtan out sa kuhan. Sa hang pazag. Morning kaya. Mori klasik yang. Di abutan na. Abot na may bulang hujan na. Bulang nas katirok. Kang bulang huy. Kapod. Pani at bangnis tulay at bangnis gipuyan ni Lisang anak ng Makay na yung si Jaiza ko ni mga tanom sa una na ko bo din sa una dira ko gibijaan kay wala ni po kay mo tong tutulong sa katrabaho Usmon sagingan og kuan lang hujan diha di Lovely lady, good morning, kamusta naman?
ni Bia Ponce. Good morning diha. Sa kadapit. Og ni Jocelyn Yao. Oh, karon na namin naglakaw-lakaw. Exercise. Lado namin giabutan. Abot pag binarig. Sa buhol pa, abot tido-tido kay kita namin narig bulanghodan. Ang bulanghodan na rin mga naabtan karon di naman itong magirutahan na itong ang mga batang nga jackpot. Kaya may daris ang lugar ha. May bulanghodan daghan. Morning nitong tanan. Nagkaroon ni silip sa ahang kuan. Pajag sa mga bagong ning silip. Katong ningon di ay ngano. Demis gawas, mamahaw na ko. Upaw kay mo naman na dyan namahaw. Maho ko kuan fried rice parisan og kuan na check ila dani bitaw parisan og pipino fried rice og kape fried rice na nan itlog ano pamaw na ron kaantag pipino kay gimingon ako pipino buhol daghan kaado to an ba kakaroon ng tanong baka sila pipino kape Hamis bay la duro may giabutan, libot pa sa hudan. Nan magtanam ganyan, libot ang hudan, dihay gabihan, kalugbatihan. So ito din nga pwede ra ba ko nung kumaganin, pwede ra ko magadin, pero problema man para karoon ng sigang langit. Kasi itong tubig, masay bukbuk. Da, tanam na po kawaton. Ano ka? Yung tanan, salamat bitaw. Salamat yung tanan sa kanon na ito may maglili. Sabong padag. Kita alam na sunod lakang. Amping mong tanan. Kita alam na sunod lakang. Kasi na po bigag tunong-tunong.